Tsura na ako ang uyab. Okay na, para maabot po siya Amsterdam. Kada ko, yawa! Tinahulog. Flashback. Diara! Naday ko kuan road Amsterdam dahil dali-dali ko gawas kay... Oh my God! Wow! Nya, alas 7:30 na sa buntag. Magdali-dali sa kuan to sa kuan, sa ako ato nun. Mag-bike raday ko. Maabot ako ani. Salig lang. Hinduta sila ang bike lane diri oy. Mag-vlog na lang sa ako sa taga-bike. Dot kay lang bike lane oh. Rindot kay lang bike lane murag kuan, murag Kings Road. Welcome to Kings Landing. Ay, video na akong kagalingon. Time sa. Oh, pwede no hands, no hands. No hands. Video na akong kagalingon day. Wait. Baliw lang na to ang kalo bising lupad bag ora ba ni? Minogo Lord. Okay, let's go. Straight lang tayo, straight. Ya, yung vertical ko nag-jogging ay ako po na vertical para sa follow sa muna. Dutas dalan, uy! Naghan kay trees! Now we're on trees, oh! Guys, kayo ang dalan. Di matingala di sila kay nagdala-dala akong stick. Kanaw na train oh. Pag-train ko. Kapoy na dahil kong tindak. Oh my God. Niyawan niya ay kasi silpon man siya ka-bike. Di ba na pwede? Parang nag-ako. Katawad siya guys, stand straight kayo siya mag-bike. Ay lang ka flat bike ha. Ay lang yung ka flat. Please lang, karon lang god. Karon lang. Ay lang yung ka-flat. Pinoy, ano to? Kabayan! Nindot na ni dire lang taon. Na-refresh na ako ang brain. Habi ito sa dalaga og siya akong gibabayan. Timing kayo ba? Highway. Basig nawala ko gyatay. Wait lang, basig nawala ko. Straight lang, straight. Napay intersection ang ilang bike lane straight lang. Then ang tingin ko maliko ni. Wala. Hello Amsterdam. Good morning, my neighbors. Dari duta diha, uy. Ako ba hunas ang ilahang kuan kanal? Hunas. Dili day ko makakuan ani di ay. Maka canal cruise. Kay hunas man lang kanal. Nya nindot ni sa doon inig. Kanang gabi kay nindot kay ang city light. Yo. Gikering-keringan ko niya. Nawala na siguro ko ani. Taga-agir rilig santa. Pero na bike lane diri. Naga ni abanganan og bike.
Mo na ni siya diri o ang abanganan og bike. Kay bike friendly man nga lugar. Right. Daghan kay bike. Wala, makita to na ako diri si It's Sky, It's Sky. Kuwara ba siyang i-follow kuwan sa YouTube kay siya hinungdan niya, nagpalit kong DJI. Good morning my neighbors! Good morning! Bas, uy, taas makayo. Extra long man. Sabaan ako Krisdalan eh. Yawa. Saba kay ko Krisdalan. Type amen. Wait. Maniguro na punta sa itong Google Map. Yawa, kunong sa kong sure eh. Mag-sure sa tagunong kay. Nainindot nga car, nagsunod na ako. Boys! Oh my god, boys! Hello, boys! Nay boys dito. Napuntay girls diri eh. Girls! Hello, girls! Okay. Yawa! May gani akong giwingig akong kamera. Okay ra ba ito ang Rocksteady diha nga kuan? Para magauyog-uyog. Dili pa ra ba ang dalan? Laguyaw. Oh, ito nag-jogging ganina oh. Nag-bike na po siya ron. Kasi mo siya i-bike ibigin. Sorry. Yaw-yaw pa mangkod ko eh. Suko no sumam. Nindot talaga diri mag-selfie sa ko diri. Kuan man og kuan. Kuan bitaw kanang kuan na lagi nalagi si Dr. Jose diha mong bato siya iya kang matuon right kita ba si Jose okay go kay ding go diri sorry go sure na to sakto ba itong giliko okay nag mga straight perme nya na may likoon nya ako nagbato na gini mga liko be uy tanawara may ragyod nga ning kuan ko na wrong way ko yawa sa bike lane, wrong way gihapon ko, atay. Pilipinas deh, muli ko kadupahan rin yung mga karsada. Dupa-dupahan rin deh. Williamsport. Uy, coffee, old coffee. Uy, wait, old coffee. Wala, may kapihanan. Ay, wait. Mapit na pong Starbucks, palit na pong bukat kaya nga man. Slide by. Ito na baka niya akong gagian. Sorry.
kapihan, oh. Ako na gid ang pinaka weird diri nga tao. Dalag kamera. Sige lang god. Wa ta lagi ilan ako. Pero ako kabalog aha ko adto. Ah, ari ako adto. Starbucks, makita tayo Starbucks ang kita. Kuan. Naghanap din ng kape diri oy. Pero ang Starbucks ganahan sila kuan god kanang souvenir. Naman ko siguro ni diri, daghan kay kapihan na no. Sumawa to ka sa kotse pa na ako. Nay sungayan, mana ko na sungayan. Simbahan siguro na. Ay, oh, sungayan, simbahan. You sure? Yawa na unsa man eh. Wala ni sulot, nilusot mas ma. Sandwich ya kadre. Okay. Sigo di kada. Suga di. Suga. Ano the leader ka? Follow the leader, follow the leader. Follow the leader. Uy, anong diri mo ni agi giatay pang ni? Kabadakpan ko diyo. Straight over the diri. Straight over the diri. Straight. Uy. Lara besa diri oy. Hindi ko ganahan mo balik spark ko. Mag-jump shift na lang ko. Julie's Big Shop. Uy, crispy. Salsa daw, salsal shop. Asa po sungayan ako? Wala man ang sungayan. Ay, di sunod-sunod rin na ako nga car kasi mag-overtake na siya. Overtake lang, call. Sige lang, call. Overtake ako, call. Uy, papay! Nanarik lagi ito nga papay. Kape lagi. Hindi, kape nga papay. Nagyalalis na sila. Wala, magsumbagay na sila. Sumbagay sila. Kailan ko ang ina. Wine. Wala na, nanapoy na ni Olan. Wait. Ulahos ko dere. Ang to nakita sungayan. Wala man. Ala, wait. Mo siyang nindot na picturean sa dere lugar, ang kanal. Wait. Picture das kanal, wait. Bike diri ay. Siyempre, nato diri oh. Chan recording na ni? Recording? Wait lang be. Recording na gid eh. Ato sa tarongon kay magsugod na kog bike ug balik. Kay mo nang yan here yung bike. Ako ang dalan nga gitahak Joselito, nasi Joselito Cafe Rio. Naan ako nakita ang indot nga view. Pero uba lang yung dalandre. Pero nindot gina siya oh.
lang na amnesia lagi ko kadali. Atay, usap pa muling ko mo lini ba ini? Kuha na, it's too late na. It's too late to apologize. Mangita tag Starbucks. Kaya nana ko diri sa ako ang gusto nga aniyon. Pero mag-selfie sa lapan kay talagsarap kay mo kabihay ang Amsterdam. Victoria daw. Victory. Sightseeing. Sightseeing? Ay, diara. Kani famous ni. Famous ni dari. Sorry. Eh. Ah. Oh? Ano po siya? Liksa na rin ako. Ganyan siguro, nanambok man sila. Ganyan eh. Pwede lagi na diha. Pwede ka mag-picture diha. Pwede yan siguro. Ay, okay. Pwede na siguro tama ng bike. Rin lang po ko tama na eh. Tsura na ako ang uyab. Kaya na, para maabot po siya Amsterdam. Tsura na ko, yawa! Tinahulog. Dara ko ang uyab. Dara ko ang palangga, oh. Palangga! Wait, nindot lagi ng simbahan na lagi. Nindot lagi ng simbahan na. Nindot ang simbahan. Simbahan ba ni? Follow my sense of direction ali. May underpass na rin. Ramen Kingdom. Super Mario. Japanese dito Super Mario deh. Uy, hala, nindot lagi dito. Nindot man tanan ako nakita. Ay, nga naman eh. Oh my god. It's very good here. It's very good. It's very good. It's very nice. It's very nice. Uy, uy. Yamete ko na say. Hala, with feelings lagi na dire. Wait. Bike lang dagot. Hantod makakita tag Starbucks din mawalang na din ko anak. Namo ginagi diri yung nagbike so lingagi ko diri. Pero magyan na mo bike, pero di man. Wait. Anindot lagi dito. Ora dapit. Lah, aka ko dalon sa ako ang kuanan ni no. Ako ang sense of direction. Mingaw rin dalana so ginahan ko diri. Uyog lang kayo, grabe pud matabang pa ba ni sa ako ang Rocksteady nga iset kasi kinahanglan na ni siya Rocksteady Plus. Oh my god, this is so nice, very nice, it's very nice. Dota dire daghan kay bangga dalon ako akong uyab dire. Dalon ako akong uyab, dila naman ako akong uyab.
Na naman sa diri. Ako ang ipakita akong uyab niya. Asa naman murag yawa rin siya. Maayo naman kayo kung tabok dere eh. Nalag sila Big Ben dito. Wala kayo nung kitaan na kanina. Ano na? Sorry. Straight lang. Dayon, muliko ko sa wala. Mana ra sila ako kining muliko ka. Natuon ra di ay. Ibalik ako sa agi kay ginlapian akong Starbucks kanina nipal. Animal. Katong Starbucks. Gilabyer na ko ang Starbucks animal. Ibalik na ko Super Mario. Ramen Super Mario. Ramen Super Mario. Asa naman to si Starbucks? Starbucks. Maboko. Asa naman ko ni? Tama naman yung estudyante dire god katubit ang mga na adulting. Kaya kuan to sila. Asa man ang dalan ani? Where's the road here?
Oh my god, I like this one. Ah. Gani nakaagi ko ginaani. Murag mamalit juga ani. Sorry bro, Cannabis City. I like this one. Legal mong diri ang kuan ang weed. So okay kayo mo try ka kuno. Oh no, na daw drug and alcohol test. Yes, that's better. 15? 15, yes. 15. Yeah, okay. Thank you. On a bike here? Thank you. Yeah, You on a bike here? A guy is taking your bike. What?